May kaunsa na ni mo tulahon ba? Ato yun, matawag yun na. Gano'n pa ang abot na? Tulag, uni. Ha? Tulag. Ano na nung Karon pa tulahon? yabot. Oh, yeah, lapas ka na. Papaginayaan dito. Parehas naman siguro na. Kikilo na. Baka na. Ang duhaw ba? Wala yun. Wala yan duhaw. Ano ito ang duhaw gud ang tao. Balik. Ganun to kay gikan na sa Negros ko. Negros na? nani. Ha? Negros di ay. Negros ko sa garo. Kasagaran mga kuha dani mga inana raman. Dire gikan. Basta yun ana gani, dire gikan. Ako may kuha sa tawag. Tulahan. Ay pag-unon kay. Dali lang ato. Kahit si mama gisda. Kaya ko anong kuno ni. Tulahon o inunan. Magkuha sa kukuan guys. Tangad o sibuyas. Para nang kainit kay alas 10 na sa buntag. Manamig pangaligo ni mama. Taka ako dari. Tangad daghan na kaadjog tangad. Daghan na kaadjog mo ang tangad. Sa una magsigimig pamalit tag 20 pesos ang adlaw. Karon na daghan na kaadjog. Say gani na mga adjo. Pero dana, liberal na sila manguha diha kay ila maning juta. Jag okra day guys. Nanapod ni ma kuha na nanapid kuan guys gapon gi kuan maning junjun og tulo ka buok. Jog ma makuha na pud ni Nija. Ay daw dai dako na gani o. Ja makuha po ko dari og sibuyas. Magkutlo ra mo ko ni tagkuan ka buok. Tagtulo malingsing ram ni sila. Dari food. Hindi na dyan ko mamalit. Nagkaring dari okay nangabawog na. Kuhanin natin yung nangabawog na. Magkalibre ka dyan food ta. Mas magtanong-tanong ta. Hindi na ta mamalit. Hindi na guys na. Dara guys sa isda. Kuan man ni walo ka buok. Nagapat sa buwan, nagapat kuno-ununan. Diyan sa ning kuanan guys limpiyuhan. Indo sa kuskuan guys isda. Nas mama gati mo og quaker kay gutom. Wala diwa tiyan. Kamera mang duha dari. Gusto ko yung ipangitang isda, handuhaw. Usahay raman na gani. Ang duhaw og kuan burot. Burot-burot yun o, na ano, naskuan. Merkado, usahay. Pero kasagaran dyan nga ni tamarong. Ano ang duhaw guys? Di ka na ba? Nanay balik dyan, pero di na presko kay gikan pagkuan. Negros o dumagiti. Hinaysa na. Ang mga presko dyan nga ni tamarong o burot-burot. Yung mga panagat diha sa kuan ba, mamay kasagaran makuha. Tingnan lang ano dito sa amo kay matambaka. Matambaka, Miss Manila. Ang matambaka sa dina. Sa Manila. Dito hindi na matambaka. Danis kuan tamarong. Diri kamaro. Ingo, ako matambaka di ako hindi tanawag yang baldi. Sus di atad. Kamaro mo na dong. Ang gigingan dito yung ganaw ba.
Itamarong niya sa inyo lang. Oo. Hindi, matang baka. Laig nga dito. Laig nga. Akala pang budloy. Oh, budloy mas buhol. Budloy pa din, budloy? Muta na ako, budloy. Budloy na manoroy, budloy, Oo. budloy. Ito yan, siya budloy. Magmotor ba Alam yan? mo yung manoroy dito motor ah. Motor lagi. Budloy. Ang budloy eh. Akong gini. Sus, yakad. Ako na ako ibig sa kuligi. Burot man ito. Burot pala sa kubugot. Pangwin mo. Burot-burot. At yun, wala akong isda dito ako balito. Talagang burot kundi. Sa Manila kay Galunggong. Oo, galunggong. Maligri ko. Isda ng bayan. Ito din, nakapalit ko malamit yung mga isda. Uy, yawag yun. Tapos ka nga niya, alamit. Ito din, napalit na yung kuhanda, yan ang balilis mga gamay na bitaw. Mas nagitilaw na mo basta naghapon na tima-tima ni manang. Sitilaw. May dito sinjo kay daplin magdagat. Lagi. Basta tispog baka lagi do. Day, mura mo pagi. Kuan lagi. Lami ka basta mo pay paggawa sa dagat sa kilawon. Tamis, tagisda. Lagi. Napalagi, banong mo nga. Kanang suwasid ba ka? Kanang, ba, isang ngalan siya, di sa amo sa, kanang, isang ngalan niya. Mikloy. Tispog palagi kayo dyan. May man dito. May ka makakagpris kong isda. Nga lagi kuan lagi ka, turuyan lagi ka, takot tispuga pa noon, wala gaga. Ani, Kaya ko, sinun din na kayo. Na, wala kang kwarta, oy. Nagadaw ko siya. Na, wala kang kwarta, oy. Sa utama lang mo na rin dati, oy, pala yung utama. Ayun, dito. Lamit, dito ba ka na nalagi kay kwarta dahil buwan na yung kay kwarta. medyo panahon ka nung nagbuwa kay kwarta, di man dito ka makakain. Oo, labi na parang kayo mahal kayo bugat din. Kasi ay pagawin dito sa amin. Pero bayan sa mga isda, hindi ninyo ka magmahay kay hindi ka pas dagat na bigit. Istig pa siya ko. Basta daplig dagat, may nakanindot. Napay kulaan ka, wala kay kulaan na kag isda. Ang umag, hinasong na. Tangad. Kuwan. Tapok-tapok. Basta kay maghapon lagi tinuhilay lagi. Mga bata, ako gustulan. Gimingaw kas Mindanao ma. Hindi nga ba yan dito eh? Kapalay, anak na ko dito nga makuha anak ko. Sige pa uli eh. Ganan ka dito mo pudyo kay sa dani. Oo, mas kuhaan lang dito. Gusto kayo sa pag-iwan mo ako pag-gagat. So, matakuan ka o gusto ka manihak o matakuan ka sinhak yun. Di ka manihak na. Manuho lang ka. Nagayon mag-inhak eh. Okay naman yung bakasinid ko. Ang problema na gawa ko'y kauban. O okay naman di kung makasakay sa airplane sa gitnaan ito na. Masa kay kas aeroplano yung kada isa? Oh. Ikaw kaya ni mo. Makikitang. Tama lang kita sa mga kanang mga sa kanang stewardess at di lang kung barko kay agoy di kung barko kay at dito uli na mo idana tapos pag nagkamang-kamang kung sagdana Ganahan kang bakasyon. yung dito Manangid ka nga tig suway mo bakasyon ka. lab sagot ka Pero ganahan di ka mo bakasyon. kuwan nakasin ko Basig maabtik na makabakasyon Mindanao. lamin mo dito dahil kuwan ang dahil dapat kayo sa dagat ang mga artisto pero kasi kada tuwawa, nag-isustorya kay na. Uy, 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 uy! Sige, tangag mo isa. Ang dali naman nakakawat! Oh, raman day! Tay!
Kulir. Abi sana diri di. Atan gali. Kulir. Ay, mupay. Nagtalikod pa gani ko, ana. Mupay gamay ra. Huwag nag-isa. Atan. Animal. Parang dali ka dyan minggoy nakakawat. Siguro kung ipatalikod, iktin man dajon. Grabe dyan kaming koy, panawad dyan dyan kaming koy. Asa mo nagpadlong? Paning daga na. Nakabit-bit magi sa kabukis da. Buang. Ibis na pato, patatang sabon o patatang nganunan. Tulo na lamay ang nganunan. May papito na gani ka kaong sigiyan. Di rin ang kaong sigiyan o piniri o nunon. Di. Na. Tuhan na na eh. Ito na naman yung upat, tulo. Tuhan na lang. Yung upat at Ng sabon. sabon. Pwede. Kla. May klaro ka iringan ka ha. Bupay, gaginiton. Marabis Mingkoy. Nilipat-lipat naman Miss Mama. Mingkoy! Bisa ning padung ma. Bago na tingnan din sa ilalo. Ha? Lati lang sa ilalo. Dili ako no. Kasi ini magigan si mo mitlo. Hoy! Nakadiri nagkaon. Nadiha ba? Buon ta kakaron. Nada na sila mo ah. Wala man kita. Nawa mandarin ni sibat ni Mingkoy. Kinakakawat na. Wala na ala diri. Nagkakutay. Ha? Wala na ala lagi. Asa? Na diri. Hoy! Hoy! Ay, nagkagubot na tayo. Nansa na silang doon nagkagubot man diha. Hala. Ha? Hara. Dara dito wani hawa. Si kaguptok. Na, isa pa nang gingat-ngat na sa kabuk isda. Animal. Kagubot na namin ni Mama tanga di Mingkoy. Animal. Grabe dyan ang iring, grabing kaabtik. Abtik pas mangaok. Nawala kong kapso. Animal, buisit kayo. Buisit ka. Animal ka. Sus, Mingkoy. Nagkato na magpangawat Mingkoy, di man kay ngana sa Pero una. may mga kamakawatan ko din ha. Ko din. Sanay na siya. Sa una, makawatan ko, di ko makabantay. Sa kuwandra, makitaan sa video. Ay nag-edit na, na day nangahuhat na. Kung karon awa. Nabidyohan ka. Nag-atubang. Ha? Nag-atubang bidyohan. Na may ebidensya. Uy, klaro, iringa. Kawatanang hinimungin ko yun. Kita si ebidensya man Mingkoy. Nagatubang kadas kamera, nangahuhat ka gisda. Uy, klaro, iringa. Uy, Saban dyan kaming koy. patay kang, Viewers, nangawat ka. patay kang dudong niya. Likpan yung galunggan. Kutan ka. Mapitikan na pagkang papajunjun dyan. Nangawat ka. Ang iringa ba? Pagtito ba? Narkan siya nag-imong isa kagatos. Nakuha na. Nakuha ag isa. Narkan siya nag-ijang isang gatos. Buang ang ligbay. Imbis ka nga aras kilo. Nabawasan pag isa. Siling ko. Yara mga tika. Akong gitras-lahitan ang lubot. Nilingit. Nilingit sa sigisir ko sa pagkahuman nila ko. Wala na bilib sa gamay. Ipaglamoy. Uy, klaro, iringa ba? Wala siya sa kagwanta. Nangawat dyan. Ikaw, min kuya, bantay ka na ako, min kuya ka. Medyo kayo di nakalod doon sa quaker ma. Magtanay mo ko. Usahay lud ulit, usahay di na. Nahanad mo dyan ka. Medyo kayo nahanad na ka. Tulog-tulog. Sa una ko, ulit, ikumukaon na ni sa una doon. Ano, sa nila. Ano na, bisa pat-pat.
Pulo na lang. Puro na lang maprito. Hindi yan yung pinirito. Hindi man siya mukhang sinabaw. Wala pa lang kay anak dito. Pwede ka dito mapudyo. Oo, kana ko ito ko ano mo. Sila binasa, di ganahan. Sila na, di ganahan. Di man ganani mo ang mga anak mamudyo dito kaya wa may tubig kuno. Way tubig dito. Way, kanan lang yung dana kaya way tubig. Si Junjun samot. Samot si Dodong. Si Ate Gina labaw. Mas labaw. Nanas Mingkoy ma. Magpadoon na. Unsa man, nangita pa ka? Lagot kang lula ron. O, nagahimol na si Jasnaong. Kinakalamoy nag-isa ka isda. No, panilap-tilap pa. Hindi plus laitan agoy. Pwede yun. Gilingi lang ko niya. Pagkuman, giug-ug taman. Pagkuman, daya. Kagobot nun ming mamas tengad sa isdang gitangag sa iring. Ikawatan pa mo pa'y pater kabuok. Nabiboy noon may karijot nga kamirang duha. Pero pabakasyonon ka makaya palagi na mo ma. Ay, ano lang ko. Kaya pa lang ko pag uli. Ako lang usa dito. Magsakay og jeep. Asa, masakay pa jeep. Na, tora man sa, butuan. Daladyo pa magbihay nun. Kaya gyapon ni mo. Oo, mag-jeep lang. Kaya pa. Ganahan ko dito eh. Nindot isa na dito ka nang magkuanan ka ba? Abdi ka yung mga bata ka to na. Sugoon na din akong tapok-tapok na. Dalang ko spitsil nga. Ako spitsil lang nga. Apun nun dito tapok-tapok. Ikupun agyo na kay sulan ta ka 20. Abdi kay jagan-jagan dito pa eh. Ang sama to ni may mong sabuan. Hindi ka abot agto. Ako pahugatan ni malang sa dagat. Kanang hinlo na baka tanan ba sa dagat ya. Tapos akong ipatuwa. Ipaluto na ako siya. Usahon ra. Ay initon ko naman to. Usahon ra niya. Dagat ang isabaw para mandispal. Makuan pa ko dito kaya kumaisip na. Nabi na ko yung bugas. Sus, yung bugas nyo. Kaya yung agon yun. Sus, ginawa ko. Ikaw na yung mga breadwinner dito. Oo, ako eh. Muhatag. O, Tagalog ko bro. Kasal mo, no? Tadumagan naman ito. Para sa inyo. Saan ba dito guys? Magabi nyo naman. Bawal na tayo ka nun yun. Ano naman? Wa meter, meter ang. Ay, gisip, usahay, pata. Kuan, gawin kuan sa. May pakan niya akademik eh. Sige pa sa pata. Gutom na sa nabay oras ma. Oras 11 na. Oras 11 pa sa, oras 11. Alam mo pa naman rin sa baga. O, di, saan? Kung ano man po yung pinirito. Oo. Gutom na, makaon na. Una mo ba, ang busog pa ko. Hindi kaya hinununan. Hindi sununan. Ayaw mo na nung pinirito. Kawatan pa din sa ilin. Sabi. Oh, namot sa tagang depression ni mama. Ayo. Nagbubot na may karita. Karijot. Handaan pa tag. Dahil yung kayo, busog Handaan nila. pa Sige, panguha. panawat. Wala. Lagot ni Mingkoy. Bago na naman daan, Mingkoy. Lagot ka ni Papa ron. Si Mingkoy, nangawat. Ano malit di kang sudan? Ito naman na. Namalit mas mamag-isda. Doon Dahil suroy, ilalagay, litrito na mo gi. Sabaw na, di kawatan pag Mingkoy, di sa kabuok. Hindi si Biga dito to. Kawat pa yun. Naglulog sa sibuyan. Wala na, dili pa dili. Wala, di tangag mo. Niluksan mo. Ako pa dili. Wala, di tangag. Nagtangtang mo. Ay, sige, tangog ko.
Bawas siya guys. Pag-slide ako ang bola. Diba? Oo. Sibuok. Di man sa pakanagasan kay matuka man na. Nagawa try nun siya mga maglimpyo ag isda ano may gitangag. Pag humagin siya, di atay. Imbis na noon, no, ana, giprito na laman. Puno na naman kabuok. Ako na lang taon sito. Buang. Mukhaon na ka, kay mahukad ako. Ikaw ma? Niyara ka? Muna na naman ni kaon. Palit bigat piniritong manok. Ano ka? Isa. Ngaon. Tanggalan lang. Tawag na lain. Ayan lang papata. Kalami sinabaw. Tangad og sibuyas ka. Lami hinuog tangad og sibuyas sa butang. Buang yung nangiaw. Gusto kayo mga wak. Nga, mingkoy. Kapiso. Muna na naman may kaon ma. Oo, ano mo pa ang Nanapag telepono, nabuang na siguro na katulong ng tawag-tawag jaw. Kubagon way mo tingog. Hindi, ako tumagal yun. Way mo tingog. Hello. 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 Nga di nagbinuwang dana. Ganina ra na. Pwede mo ako na ay yung tawag baga na. Mamuha na basin mo islam na. Minuang dana. So dahil ka na, ilahat sa negosyo. Ay dili. Namoy talaga dili nag-ayos mga postigod. Ah. Siguro ilang ikuha na Paring? ang mga dial tone di wa ba mga wala ba? Ah. Nara guys, ang piniritong isda. Among ano na, namo na lamang giprito.